Muna dawis sa nay mga Badyaw community diha. Makita ninyo ana akong luyo ug basta lamit lamit kayo diri dagan-daganan. Makita po ninyo sa akong likod dire nga nay simbahan diha. Karsada naman na ibabaw ana. What's up guys? It's me Gids King Ayon and today is sa barong adlaw is Saturday. So di ako diri sa dagat kay hunas man, nakita nako nga hunas man diri sa dagat, so maglaro-laro is ako kay dugay pa man ko mo duty. So karon guys, hayaan nyo ko na maglaro-laroy sa dagat kay gusto ko magpainit ba kay buntag pamanggod ay buntag ba murag vitamins pa marong inita sa timingan nga hunas. So maglaro-laro na lang bugare, so mura naman puguog-uang at tanawon na rin dagat kaya sige na puguog yaw kita mo duty ko unya mga taon-taon mga alas 12 pa kay sayo palagi. So ari sa lamang ko kay sayo sadyo kaadyo ko nakamata karon kay buang magabi nga nahutdan man kog load man ko pang YouTube gabi ko pang Facebook. So sadyo kog tuog, so kada man dayeg sadyo ta makatuog sadyo punta makamata. So mao na nakoy time nga may duong diri sa dagat. So tanawa ang dagat guys, wa nay tubig kaya ako gihurot og suyop para makalag-laag lang ko diri. Dang lingaw-lingaw po kay laay po kayo sa bulingaw. So makita ninyo sa akong likod ang view muna. Sa anang akong likod is naa ang dawis. Muna dawis sa nay mga Badyaw community diha. Makita ninyo ana akong luyo. Basta lamit lamit kayo diri dagan-daganan. Makita po ninyo sa akong likod dire nga nay simbahan diha. Karsada naman na ibabaw ana. Naay pagatpatan. Usa pay uban. Napo diha ang galeriya ug ang luiton nga akong gitrabahuan. Na diha ang SS Pag-ibig PhilHealth. Dito sa luiton na ang grocery, na parking, na furniture, na daghan diha kompleto Ricardo. Unja taud-taud na pugong nga wa ko ka suroy manggod aning dagat. Although dagat manggod akong gipuy-an, ang boarding house, squatter. Pero proud ko nga squammy pa, pinahipon pa. Kung sa ato guys, nindot kayo dito dapita ka na kani diha dapita nindot kayo diha kay na ay ditanan. Pero open naman siguro na karon, open ang ditanan karon kay wala naman kayo COVID, pero social distancing ug gihapon. So maglaro-laro ako, magpainit madog pa itong kay itong daan negro naman daan unja dami ta manginhas pero sa man di man ko kahibaw manginhas ato dapita inita naman view kayo dito dapita is ato basta nindot ka diri nindot man di ang dagat puyan. Doon taring pagpatan kay mangita tag medyohon initan kita mo duty ng tubutan taod unsa di ay guys nang taod kung nga di ko ka vlog o di ko ka open sa account sa mga FB o sa YouTube kay muuli ko sa bukid, muuli ko sa mua kay Fiesta. So 4 days ko magpuyo sa mua, adyo lang magday signal, away signal man sa mua, adyo man og maludan tong router kay para maka-open ko sa mga account. Pero murag busy jud ko kay pista man, pero lockdown man, pero wa nun ko kayo bisita kay lockdown man. Lockdown unja. Ulit na kunya
sobra pa ko, daghan pa ko mga kinahanglanon nga himuon. So karong adlaw nagbalik kung sayo-sayo kung dong atong trabahoan. Kay nako himuon. Mapapirma pa ko kay file ko og absent. Kay pista lagi, registered pista ni sa Katindian. Immaculata Concepcion 7 ug 8 ang fiesta. Ito guys, na ako sa pagatpatan, na ako ari naga suroy-suroy. Say nga na ni pagatpatan man kuno ni. Bang group. Ano sa? Bawo di ko sure bang group. Ba? Okay ba? Kay taga bukid bang group. So kaning mga taga bukid nga madung dinhi sa mga dagat. Ignorante kayo. Samot lang ko gina-ignorantihan. Muhangay ko maglaro-laroy ba? Nindot kayo picture-picturean. Puro ba? Nindot ka adyo. Lagi kan nga, hindong po ko anay kayong purpose, anay na po mag-istorya kay nakoy ka nang i-greet by congratulations. Congratulations si Dan sa akong amigo sa YouTube channel, sa YouTube si Sir Dan channel kay nahimo monetize na po siya. Hindutan no, monetize na sila. Kumusta pa itong kumamonetize sana all monetize na tanan. Kay nindot ba pud sa feelings na monetize kay imong hinaguan ba japud na. Mura naman kung kuan ani. Kanang tambaluslus bitaw pakig bitaw gasi istorya nga ako ra isa nakasagaran makakita ang hari mo inon murag nabuang bitaw guys mabalik na ko sa akong boarding house kay mag-prepare na pud ko kay taon-taon maligo na ko kay mo duty na kay maning kakay naman pud ta ito pa naga suroy-suroy adto kanang nangisda na sila kanang nanguhag isda ba aring boarding house di may mahutdag sudan pero sige lagi pug isda kay among landlord buutan mo among landlord tagaan may og isda so di na may mamalit og isda mo nang bless kayo pud di ba nga naka boarding house pud diha kay tagaan lagi mi nagas mo balik na ko sa boarding house. Abot ko sa boarding house naman si Makmak daring ibabaw di off niya yahay unsa nakoy nakitaan si Tunit nang laba na pud basta mag-vlog jud ko kay pakitaan din si Tunit nang laba unsa ra kay itong ipadakaan sa papukusan nato unsa may abot ako sa boarding house nga kinalamian mangimasa na ko unsa ato i-focus lagi si Tunit lagi kay nay nang laba ari sa Pikas boarding house banay nang laba to ha chicks ra ba mawaw si Tunit nang laba hinghawa si Tunit namusod na ko sa huang palasyo ug makikita nyo si Makmak na ngayon lang namata at namumula-mula kay allergy. Bitaw mo duty na ko, mag-prepare na ko kay mo duty na ko ron hapit. Salamat. Oh, God bless na tong tanan.